Kinsa naman pud ning nag-mention ako sa Facebook nga wao kaila. Kung nabiktima ka ni nga spam or nakabasa ka sa post sa imong friends about ani, o kung gusto ka makabalo nga ano ginabuhat ni sa mga kurimaw nga spammers, stay tuned. Grabing kabalaka sa mga Facebook users like you and me regarding sa nagakalat karon nga Facebook tagging spam. Kini nga spam kay nagagamit og porn videos or scandals aron makadani og tao. Ug ang pinaka-alarming part ani kay naga-mention sila og Facebook accounts bisan pag dili sila connected sa nag-post nga account in any way. Unsa di ay mahitabo kung i-click ang video aron tan-awon? Kinsa man guybo ang mamutanaw ana? Kaklaro ang spam? Don't worry my bros and sis. I took one for the team. Kay nabiktima po akong misis ani, akong gikuha ang link sa post kung asa siya na-tag. For experiment purposes, akong gi-click ang video and to my dismay, dili siya ma-play. Niingon siya nga you need to install a Flash Player update. Kinahanglan na i-update ang computer aron makatanaw og porn? Magbabago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon. Kailan? Baka bukas, siya makala. I did some research and kung di na mo mapugnan imong kachismoso or uwag ani nga sitwasyon, tagam ka boy. Kay dili na Flash Player update imong i-download kundi malware. Unsa man nga malware? Kini nga malware kay mag-scan sa imong computer og photo sa imong ID, bank credentials ug mga Excel files kung asa na save ang imong passwords ug usernames. Ilaha pong i-take over ang imong Facebook account aron mabilong na ka sa mga kurimaw nga spammers ug managhan mo. Ug ayaw mo katingala kung nganong wala na gigapuyang spammer ug tag sa inyo ha, kay biktima po na siya. Automated na tanan. How can they mention people they are not connected to? Na-remember ninyo sa una nga pwede ka mag-tag og Facebook users gamit ilang Facebook ID? Sa akong pagkabalo, dili na siya mogana karon but I'm almost 100% sure nga mo pod na ang ilang gigamit ang imong Facebook ID. And sadly, dili na nimo ma-hide kay makita na sa link sa imong Facebook profile ug Facebook cover. Nerd, kung dili na mo na ma-hide, unsaon na mo para di mi mabiktima ani nga spam? Help us, please. Malikayan nimo nga mabiktima ani nga spam kung dili nimo i-download ang ilang Flash Player update nga i-offer. Ug aron safe ka sa imong pag-Facebook ug pangitag machismis about sa imong friends, be sure nga ayaw click og bisag unsa nga link or download og bisan unsa nga files bisan pagikan sa imong kaila kay wa ta kabalo na spam na din na siya. Another thing is to install a reliable antivirus. Kanang premium ha, ayun ang trial or cracked. Natagam na ko ang trial o cracked versions ng antivirus. Kanang mga trial nga antivirus, gamay kay nag-detection rate against mga bag-o nga malware o mga viruses. Kay gani, trial lang. Kanang mga cracked antivirus, although free and full-featured, kasagaran sa ilaha na apoy nakakabit nga malware or monitoring or phishing processes. So maura gyapong storyaha na compromise gyapon imong computer. Ay kabalaka kay dili naman mahal ang antivirus karon. Unlike sa una nga dapat paliton nimo ang full software, karon kay subscription based na pud sila pre sa Netflix. Nagabayad lang ko og more or less 80 pesos per month sa akong current premium antivirus. Kung gusto mo makabalo kung unsa akong ginagamit, nagbutang ko og link sa ilang official website in the description below. And lastly, aron dili mabutang ang porn video or scandal nga gi-mention ka sa imong profile, be sure naka-on ang taas-taas ni review post that you are tagged in before the post appears on your profile nga privacy option. Makita ni siya sa settings, profile and tagging o reviewing. Dili nimo matanggal ang pag-mention. Kay mao ni murag loophole sa Facebook. Ang nag-mention lang ang pwede makatanggal sa mention. I hope Facebook act on these kinds of spams as soon as possible. And I hope Facebook will be sincere in making sure that our Facebook life is better and spam-free. That's it mga bro and sis. I hope na mo'y natunan sa akong pagyayaw diri. Be sure to like this video and share it to your family and friends aron malikay pud sila ani nga Facebook spam. And of course, subscribe to our YouTube channel if you want more informative talks like this or kung gusto lang mo makichismis sa mga kabuang namo ni Mrs. Shoutout di ay kay Edgar Adarlo nga teammate namo sa Team Kapwa Davao. Ug shoutout pod kay Uncle Gary ug siyang pretty wife nga si Ma'am Helen.
Naapod sila i-vlog mga sis kung asa gi-feature nila ang mga adventures in running, hiking, biking, and many more. Nagbutang ko og link sa ilang YouTube channel in the description below. Munang be sure to subscribe aron daghan na ta maibog sa ilang laag. Shoutout po kay Mimi Torres, akong sister-in-law. Naapon ni siya vlog mga sis ug nagbutang ko og link sa iyang YouTube channel in the description below. Suportang tunay lang. Lakad mo toton! Normally. Kung gusto ka masyagitan og kanti nga naglaway, just comment down below. Ug kung nakay masuggest nga topic sa among future Money Talks videos, i-comment na yan! This is Johnard saying goodbye and leaving you with the quote, "The best time to invest was yesterday, the second best is now." Ciao!